Wala picture. Di ba naka-video god? Pagkita use MB. Kalau gak itu pero mereka mo. Kinaraan ba? Murag tayo kat may tas. Tay, maduwag email ba? Inani resulta basta mapilde. Oh, Allah. Ada ya resulta mo buwang eh. Amora na among yato dai Ryan. Sponsor. Music per. Ana din ang hook no? Oh, ana ro dito to to. Oh, siguro ko na. Daw ya. Go na kay. Ato pa mo. Hindi ni video. Nagana ng views ugma. Fokus dia binag sa fokus. Di ba? Di ba? Murag seryoso. Wala ko na niyo sa nakatama. Oh, na iba ni. Ams. Asa na kayo?